ang atong tuyo din ato ang programa aron sa pagpaligon sa pagtong Romano Katoliko nito nato makaigsuonan nga kulang sa kaybalo tungod sa kakulang sa kaybalo kuya ang ilang pagtuo diya sa ato ang sa simbahan o gitukod sa atong Ginoong Kristo. So mga igsoon, ang ato ang Ginoong Hesus sa dili pa sa kalibutan mga igsoon, wala ikalimot nga siya nagtukod dayon og sa lamang kasimbahan. Nagtukod siya sa lamang kasimbahan, wala siya magtukod og daghang simbahan. Asa na to ma-prove nga si Kristo nagtukod og sa lamang kasimbahan, ang balaang kasulatan o ang dagko o kasaligan nga mga kasaysayan o referensya nga atong gigamit agit pagpamatud nga si Kristo gayud mga igsoon nagtukod og sa lamang kasimbahan. Ang Biblia nagtugan sa San Mateo Kapitulo 16, versikulo 18 na si Kristo mga igsoon, matod pa, nagtukod sa lamang kasimbahan, matod pa sa San Mateo 16, 18. Ang sabay gayon diya sa Ebanghelyo, magsulat ni San Mateo, matod pa ni Jesus, busa sutihan ko ikaw si Pedro, di ba nining batutukuron ko ang akong iglesia, o bisan gani ang kamatayon dili makabuntog nini. So karon mga igsoon nga si Kristo, nagtukod sa lamang ka iglesia. Ang atong mga igsoon ng dili Katoliko, mayroon dayon nga, pero kayong tataw na si Kristo nagtukod ng iglesia, o kang nagtukod sa mga iglesia mo si Kristo, o tungkol niya ng mga igsoon, ilang yakon, nga kanak ko ng ilang iglesia, na ginanglag iglesia ni Kristo, maupuno ang matuod ni simbahan, o iglesia na gitukod sa itong Iso Kristo, nga itong tuwag 33 dito sa Jerusalem. So mga igsoon, kinahanglan karoon nato ni, no? Atong natagad o pagtagad kining pulong iglesia. Kaya lagi kung mayroon galing iglesia, nagpasabot na sila puno na itinood. Kaya ang ilahang pangalan sa ilang simbahan, mabasa letra sa Biblia. Pero sultihan ko kamo mga igsoon, mag-unsa man na ang imong pangalan sa imong simbahan, mabasa letra sa Biblia, pero ang magtutukod na po sa imong simbahan, dili man po si Kristo. So walang tagad itong pagtagad kining pulong iglesia mga igsoon. Ang pulong iglesia mga igsoon, matod pa, usa ni Spanish na pinulungan, kung Espanyol na pinulungan, iglesia. Nandito na sa Griego na pinulungan, iglesia. Na nagpasabot ang mga igsoon, the people called out by God. Pagpasabot, katawhan na gitawag sa Ginoo. So walay kahulugan o meaning nga ng pulong iglesia. Pagpasabot mga igsoon, na si Kristo sa dili pa sa kalimutan, ang iglesia na yan ito kung dili sa ka-building, no? Dili sa ka-istruktura, kung dili usa niya kakatilingban, pundok o kanaban, organisasyon na gitukod ni Jesus, dili sa kabalay, dili sa ka-building mga igsoon, kung dili usa niya kakatilingban o kapunungan, ang gitukod ni Jesus. So kayo, matod palagi nga ang kahalugan sa iglesia, katawhan nga gitawag sa Diyos. So ang pangutana, kinsa man ang mga tao nga mo'y unang gitawag ni Jesus aron mahimo niya ang iyang katilingban, aron iyang tukuran isip sa kakatilingban. Mga igsoon, sumala pa ni San Lucas sa Ebanghelyo ngayang gisulat, Ebanghelyo sa Panginoon nga gisulat ni San Lucas, Kapitulo 6, versikulo 12 ngadto sa 16. Ang sabay gingon din mga igsoon, ang pangutana, kinsa man ang mga tao na mo'y unang gitawag sa Dios na iyang gitukod isip usa ka katilingban, kinsa may miyembro niya ng maong katilingban nga gitukod ni Jesus. Sumala pa sa San Lucas Kapitulo 6 versikulo 13 ngadto sa 16 mga igsoon, matod paningin ni Kristo. Atong basahan mga igsoon, sapagkat daw na gitawag niya ang iyang matinunan ug gipili niya ang 12 kanila nga ginganlan niya mga apostoles. Si Simon nga iya usab nga ginganlan Pedro, ug ang iyang igsoon nga si Andres, si Santiago, si Juan, si Felipe, si Bartolome, si San Mateo, si Tomas, Santiago, nga anak ni Alpio, ug si Simon ang gitawag na Patriota, o si Judas nga anak ni Santiago, o si Judas Iscariote nga nagpudi ni Jesus. So kini mga tawanan mga igsoon, kini ang mga tao na sakop sa mga katilingban na gitukod sa atong Ginoong Kristo. O kini mga katilingban na gitukod sa Dios nga mo si Kristo mga igsoon, iya kini gisugo sa pagpanglakaw ngadto sa tanang katawhan sa tibuok kalibutan. San Mateo Kapitulo 28 versikulo 19 ngadto sa 20. Matid pa din mga igsoon, si Jesus ningon, busa panglakaw kamo ngadto sa tanang katawhan sa tibuok kalibutan, o gimuha sila nga akong mga tinunan, o bunyagi sila sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo, o tudloy
silang akong mga tinunan. Pasabot, pinaagi sa simbahan o pinaagi sa kanang gitawag na ito katilingban na gitupon ni Jesus. Gusto ni Jesus nga ang tanang katawan sa tibok kalibutan mamahimong iyang mga sumusunod, mga tinunan. O sa paagi nga ang tao mahimong sumusunod ni Kristo, matod pa ni Jesus, bunyagi sila sa ngalang samahan, sa anak o sa Espiritu Santo. Nagpasabot mga igsoon na aron nga ang tao mamahimong sumusunod ni Kristo o mamahimong tinunan ni Kristo, kinahanglan mo dawat siya o bunyag o bautismo sa Espanyol pa na pinulungan. Aron nga ang tao mamahimong tinunan ni Jesus, kinahanglan siya magpabunyag. Asa siya magpabunyag? Kaya daghan naman nun ng mga reliyon ng mga simbahan na may buto sa kalibutan. Nagkabat naman kayo mga 600 mga pundok karon. So ang pangutana, kinsa man bunyag na ito aron mamahimo kang sumusunod ni Kristo. Walay lain mga igsoon ang mubunyag na ito kadtong simbahan na si Kristo kayo'y magtutukod dili ka ng simbahan na gitukod lamang og mga yanong tao masama na ito. Panangitan, Iglesia ni Cristo, kay may founder yana, si Felix Isagon Manalo, kano sa gitukod, July 27, Santiago, 1914, asa dapita, sa Punta Santa Ana, Metro Manila. Masa pa, kanang Holy Square Gospel Church, kinsa na founder yana sa kababay, sa any simple na person, kano sa natukura, 1927, asa dapit na tukura, sa Los Angeles, California. So kana sila mga igsoon, wala ni sila authority o kahom na mamunyag sa tao, aron nga ang tanang tao mamahimong sumusunod ni Kristo. Kinsa ron gaya mamunyag na to, kanang tinuod na simbahan na tinukod gayon ni Kristo. Ang Jehovah's Witnesses, kinsa founder niya na, si Charles Tassier, kano sa natukura, 1872, asa dapit na tukura sa Pittsburgh, Pennsylvania, USA. Ang SDA, kinsa founder niya na sa kababay, si Ellen Goldwhite, mga igsoon, kano sa natukura, 1844, asa dapit na tukura, dito na gitukod sa USA. So kana sila mga igsoon, doon na ba sila katungod? Na ba sila kakahuman sa pagpamunyag sa tanang tao? Aron na ang ilang mabunyagan mamahimong sumusunod ni Kristo, muna pangutana. So ang tubag na mga igsoon, wala sila katungod. Busa ka ng ilang bunyag na ilang gihimo ngadto sa mga tao, ngadto sa ilang membro, dili na makapahimo sa tao na usa ka Kristiyanos. Kinsa naman ang makapahimo natong Kristiyanos pinagi sa bunyag, kinsa mo bunyag nato ang simbahan nga gitukod sa atong Ginoong Kristo. So pila man ka bunyag ang dawaton sa tao, ang tubag mo na igsoon usa ra gyud. Sumala pa sa Efeso kapitulo 4, 5 bersikulo 4, usa ka pagtuo, usa ka Ginoo, ug usa ka bunyag. So usa ra ka bunyag ang dawaton sa tao. Nganong usa ra man ka bunyag ang dawaton sa tao mga igsoon tungod kay usa ra pod ka simbahan ang gitukod sa atong Ginoong Kristo. Wala nga siguro ang mga igsoon na kanang simbahan nga mubunyag nimo, kanang simbahan na nagbunyag nimo, makapag-Kristiyanos nimo di na, no? Siguro ang mga igsoon kay basig kanang pundok na imong gipasakupan karon o kanang mga pundokan nga mo'y nagbunyag nimo karon, dili na makapag-Kristiyanos kanimo mga igsoon. Kinsa makapag-Kristiyanos na to ang simbahan Romano Katoliko nga may bugtong simbahan na tinukod sa atong Ginoong Kristo. So unsang paagi kita mag-Kristiyanos, pinaagi sa bautismo kung bunyag. Mao bito na mga igsoon nga kinahanglan bunyagan ng tao. Usa sa mga requirements na ang tao makasunod sa gingharian sa langit, kinahanglan gyud nga mudawat sa bautismo kung bunyag. Kay matod pa ni Kristo sa San Juan kapitulo 3, bersikulo 3, ambak ngadto sa 5 nagingon si Kristo, walay makasunod sa gingharian sa Dios gawas ko ng tao, matao pag-usab pinaagi sa tubig o sa Espiritu Santo. Sumot na sabot mga igsoon nga kung ang tao dili matao pag-usab sa pag-agi pinaagi sa tubig sa Espiritu Santo, kanang pagpakatao pag-usab pinaagi sa tubig sa Espiritu Santo mga igsoon, retirado na sa bunyag. Nga naman kay diha sa bunyag bugamit og tubig og niyanan maong tubig mga igsoon, nagpasabot nagbunyag sumala pa sa unang sulat ni San Pedro kapitulo 2 o kapitulo 2 bersikulo 19 ngadto sa 20. Atong basahin mga igsoon. Nga ang bunyag ay mga igsoon, retirado na sa o kanang pagpakatao pag-usab mga igsoon, retirado na sa bunyag. Mga kinahanglan na ang tao magpabunyag aron
langit. Kay kung dili ta mudawat o bunyag o sakramento sa bunyag mga igsoon, di gyud ta kasulod sa gingharian sa langit. Nga naman, kay sumala pa sa Gipadayag Kapitulo 21, versikulo 27, nga walay bisan jutay sala na makasulod sa gingharian sa langit. O bisa o pinsay naghimo og bakak o naghimog bakak o nagbuhat o makaulang buhat, dili na makasulod sa gingharian sa langit. Sumala pa sa Gipadayag Kapitulo 21, versikulo 27. So, walay gamay o jutay sala na makasulod sa gingharian sa langit. So, ang tao mga igsoon, kung dili siya mudawat o sakramento sa bunyag, di nakasulod sa gingharian sa langit. Yan naman, kay dunay sala ang tao. Kanya ang pagtulunan sa Simbahan Romano Katoliko, base sa balaang kasulatan mga igsoon, na ang mga gagmay mga bata o gamit niya pa lang sa taguangkan sa inahan ang mga bata, doon na siya sala o kanang maong sala na nitapot sa kalang sa bata, mao kanang sala na gitawag nato sala na panulundon. Munang kitang mga Katoliko mga igsoon, ang mga gagmayng bata, bakong na tao, pila ka bulan pa lang o pila ka adlaw pa lang, ato dayon na siyang pabunyagan. Nga naman, aron simba kung matidbol ang mga bata na dili pa moabot sa 12 anyos, kay kasagaran manggod sa itong mga igsoon di Katoliko, ila unang padakon ng bata, una nila kunong bautismohan o una nila bunyagan. Apan sa pagtulungan ni Kristo mga igsoon, nga kinahanglan gayud bunyagan gayud ang bata. Nga naman, kay walay makasulod sa gingharian sa langit. Nga naman, nga di siya makasulod sa gingharian sa langit, gawas ko ng tao matapag sa pinagi sa bunyag mga igsoon, tungod kay matod pa sa Gipadayag lagi 21-27 na walay bisan jutang sala na makasulod sa gingharian sa langit. So ang bata doon na ba'y sala ang tubag na ang mga igsoon, sumala pa sa balaang kasulatan. Atong basahon nga ang mga bata mga igsoon na ananay mga sala. Atong basahon mga igsoon, Salmo Kapitulo 51, versikulo 5. Kung sumay gingon din ni Salmista David, gautan ako, sukad ako mahimugso, ug makasasala ako, sukad ako ikapanangkon sa akong inahan. So si Salmista David mga igsoon, niangkon siya, na diya pa lang siya sa taguangkan sa inahan, makasasala na siyang daan. O kanang maong sala na nitapos sa kalag sa bata mga igsoon, kanang sala ang itawag nato original sin o salang panulundon sa una natong maginikanan. O kanang maong sala mga igsoon, kung dili na matangtang sa tao na wala pa siya mamunyagi, di na siya sa kasulod sa gingharian sa langit. Kausaw na to na matangtang ang maong sala na panulundon o kaya kanang imuhan na himo o kanang aktual na sala o ang silot sa sala na imong gibuhat mga igsoon, sa unsang paaging matangtang mairis ang tanan pinaagi sa bunyag mga igsoon. Sumala pa sa Buhat Kapitulo 22 versikulo 16, San Pedro mingon, busa pabunyag na aron mahugasan ka sa imong mga sala. So diha sa bunyag mga igsoon, ang tao diha siya pagpakasala o diha siyang sala na nahimo mapapas pinaagi sa bunyag. Muna nga simba ko, mamatay ang tao na human siya kabunyagi, diretso na sa langit. Pero kung ang tao lagi makadawat sa sakramento sa bunyag, igsoon, di binakasulod sa gingharian sa langit. Yan naman, kay si Kristo mismo ningon, walay bisan kinsa na tao na makasulod sa gingharian sa langit. Gawas ko ng tao, matao pag-usab, pinaagi sa tubig o sa Espiritu Santo. Nanong magpakatao ng tapag-usab, ang tao pinagi sa tubig sa Espiritu Santo, kay lagi mga igsoon, ang tubig na pasabot nagbunyag, atong masahon mga igsoon. O kanang Espiritu Santo, panahon sa bunyag, bag-uhon o hatagan kita bagong pinabuhi sa Espiritu Santo, atong basahon nga ang tubig mga igsoon, ripirado na sa bunyag, o nagpasabot na sa bunyag. Unang sulat ni San Pedro mga igsoon, Kapitulo 2, versikulo 20 ngadto sa 21. Kung sa may gingon din yung mga igsoon, matod pa. Okay. Unang sulat ni San Pedro mga igsoon, no? San Pedro Kapitulo 3, no? Kapitulo 3, unang sulat ni San Pedro Kapitulo 3, versikulo 20 ngadto sa 21. Mao kini ang espiritu sa mga tao na misupil sa Dios, samtang siya mapailubong nga naghulat kanila sa diha nga sinuwi naghimo sa arka, walo lamang katao ang misulod sa arka og naluwas sa tubig nga naghulagway sa bunyag mga igsoon. So ang pagkatao di
pinaagi sa tubig, ang tubig batod pa San Pedro, naghulagway na sa bunyag. Nanong naghulagway man sa bunyag ang tubig, tungod kay diha sa bunyag mga igsoon, mugamit nagtubig. O diha sa mga tubig, pinaagi sa bunyag, nagigamit sa pare, alam niya itong pagkabunyagan, ang tubig nagtimaan na sa paghugas sa sala. Munang sa Buhat Kapitulo 10 o Buhat Kapitulo 22, versikulo 16, busa pabunyag na aron mahugasan ka sa imong sala. So ang bunyag ng mga igsoon mo na paghugas sa atong sala, kay diya sa bunyag, mugamit man nagtubig. Sumala pa sa Buhat Kapitulo 10, versikulo 47, matod pa ni San Pedro. Kinsa ba kaninyo na mubabag na kining mga tauhan na akong pagabunyagan pinagi sa tubig? Atong basahon mga igsoon, no? Buhat Kapitulo 10, versikulo 47 mga igsoon, matod pa ni San Pedro. Buhat Kapitulo 10, versikulo 47, nga diha sa bunyag, mugamit og tubig o hinungdan, pinagi sa bunyag mga igsoon, maugasan ang tao sa iyang sala, tungod usab sa mao nga tubig nga gigamit panahon sa bunyag. Buhat Kapitulo 10, versikulo 47, kining mga tawhanan nakadawat sa Espiritu Santo, ingon nga kami nakadawat usab. Doon na ba kaninyo nga makapugo nga bunyagan sila pinaagi sa tubig? Buot pasabot na ang tanan mga bunyaganan o ang tanan magpabunyag, muagi nagtubig. Na naman, kay diha sa bunyag mugamit og tubig o kanang mong tubig nga gigamit panahon sa bunyag, mo na timaan sa paghugas sa sala mga igsoon. O diha usab sa bunyag mga igsoon, hugasan ta sa Espiritu Santo. Sumala pa sa sulat ni San Pablo ngadto kan San Tito Kapitulo 3, versikulo 5. Ang sumay gingon San Pablo mga igsoon, atong basahon. Nga diha sa bunyag usab mga igsoon, hugasan ta sa Espiritu Santo aron makabaton ta og bag-ong kinabuhi. Matod pa ni San Pablo sa iyang sulat ngadto kan San Tito Kapitulo 3, versikulo 5. Ningon din mga igsoon, kita iyang giluwas dili tungod sa bisan unsa maayo nga atong nabuhat, kundi tungod sa iyang kaluoy pinaagi sa paghugas nga gihimo sa Espiritu Santo aron kita makabaton og bag-ong kinabuhi. So ang Espiritu Santo maghugas sa atong mga sala aron ang tuyo kita usab makabaton og kinabuhi o bag-ong kinabuhi. So unsang paagi? Pinaagi sa bunyag. Mo nang diyon si Kristo, kinahanglan ang tawo magpakatao pag-usab pinaagi sa tubig ug sa Espiritu Santo, kay diha niya nang mong bunyag makabaton kita bag-ong kinabuhi. So kinahanglan bunyagan ang tao mga igsoon o kanang inyong mga anak mga igsoon, kinahanglan pagabunyagan na. No, ayaw na padakab moabot og 12 anyo sama sa gitudlo sa itong mga kaigsuonan di Katoliko. Nga matod pa nila, kinahanglan kuno ang bata bunyagan sa edad nga 12 anyos kay mao kuno ang tuyo sa pagbunyag. At kinahanglan pagabunyagan ang tao maantigo o makabalo na siya maghinulsol mga igsoon. No? Mga igsoon, ang bunyag na disgutan din sa Biblia na kinahanglan una sila maghinulsol, kanang bunyag sa paagi ni Juan na magbubunyag. Kay si San Juan na magbubunyag, doon na usap siya kagahuman sa pagpamunyag. Apan ang bunyag ni San Juan, bunyag alam nito mga tao na mantigo ng maghinulsol. Pero ang bunyag ni Kristo mga igsoon, bunyag na alam sa tanan. Mga tao na dagko na o mga tao na gagmay pa o kana mga bata mga igsoon. Usbo na ako mga igsoon, nasa panahon sa atong Ginoong Kristo, doon ay duha ka matang sa bunyag. Una, ang bunyag ni San Juan na kinahanglan, una bunyagan ang tao, siya pagkakahinulsulon sa mga sala. Matod pa sa Buhat Kapitulo 19, versikulo 5. Unsay gimong atong basahan mga igsoon, aron masayran na to. No? Na ang bunyag sa panahon ni Kristo, duha ka matang. Una, ang bunyag ni San Juan na magbubunyag. O kanang bunyag ni San Juan magbubunyag mga igsoon, bunyag na alam sa mga tao na mantigo ng maghinulsol. Ningon din ni mga igsoon. O niya si Pablo, ningon. O niya si Pablo, nangutana kanila, kung sa man din matanga sa bunyag na inyong nadawat, ang bunyag ni Juan, mitubag sila. O niya si Pablo, ningon, ang bunyag ni Juan, alam lamang nitong naghinulsol o iyang gituluan sa ang katawhan sa Israel na kinahanglan mo to sila netong wani sunod kaniya nga mao si Jesus. Matod pa San Pablo, ang bunyag ni Juan alam lamang netong mga tao nga maghinulsol. Mo matay sa bunyag ni
San Juan. Pero sa bunyag ni Kristo mga igsoon, dili alang sa tao nga mantigo na maginunsol, kundi bunyag alang sa tanan. Lakip ang mga gagmay mga bata, kinahanglan nga pagabunyagan. Unsay tuyo tumong una, aron ang bata mamahimong Kristiyanos. Ikaduha, aron ang tao makasulod sa tingarian sa langit. Question, ang bata mga igsoon, tao ba na? Ang tubag mga igsoon, ang bata tao na, dili na siya hayop. Matod pa sa San Juan Kapitulo 3 versikulo 6, ang gianak og tao, tao usab. So kay ang bata mga igsoon, tao, gianak man ang tao busa, ang bata tao na mga igsoon. O sa bunyag ni Kristo, mingon si Kristo, ang kinahanglan nga bunyagan ang tanang tao. Ang tanang tao sa tibok kalibutan pagabunyagan. Ang question, apil ba ang bata mga igsoon sa mga bunyag ni Kristo? Ang tubag, apil na mga igsoon. Nga naman, kay si Kristo mingon, na tanang tao sa tibok kalibutan kinahanglan pagabunyagan. Busa, kay mingon man si Kristo na ang tanang tao pagabunyagan, apil ang bata mga igsoon na kinahanglan magawat o sa sakramento sa bunyag. Nga naman, tungod kay kung ang tao dili mabunyagan, dili siya makabaton o bagong kinabuhi. O mingon si Kristo sa San Juan Kapitulo 3 versikulo 5, na walay makasunod sa tingarian sa langit, gawas ko ng tao, matao pag-usap pinagi sa tubig o sa Espiritu Santo. So ang pagpakatao pag-usap pinagi sa tubig o sa Espiritu Santo mga igsoon, retirado na sa bunyag. Walang kinahanglan nga bunyagan gayud ang tao o ang atong mga anak mga igsoon. Kinahanglan pagabunyagan aron makasulod sa tingarian sa langit. Dili na nato sila padagkon pa, dili sama sa itong mga igsoon ng Katoliko, nga ang ilang mga anak, inikataw na, anak na bunyagan, muedad na 12 anyos, uray o dili mo po itong 12 anyos, matigok na. Ang pamutana na mga igsoon, kaningon man si Kristo, na walay makasunod sa tingarian sa langit, gawas ko ng tao, matao pag-usap pinagi sa bunyag. So ang pamutana, kung saan man na nila karon mga igsoon, muna kinahanglan gayud nga itong pagabunyagan. Pero kitang mga Katoliko mga igsoon, no, dili kayo problema kung dili na sila kung ang bata, no, ang bata inikataw na mamatay siya, no, mamatay siya, labi na inigawas patay na daan, ang Katoliko walay problema, dili na siya mahasol na naman kay dunay gahom authority ang maong simbahan nga dito ko di Kristo na pwede mabunyagan ang bata ginamit ang tubig o formula na gitudlo ni Jesus, no? Kung sa may formula na gitudlo ni Jesus, sa ngalan samahan sa anak o sa Espiritu Santo. Ngayon sa man ang bukan na gamiton pa sa bunyag, mo gamit og tubig. O diha na ng bunyag, pagat dito ko ang maungalan sa bata o diha na ng maungunyag, nakadawat ang mga bata sa sakramento sa bunyag. Wala mga igsoon, kita mga Katoliko, dili kayo kamahasol ni anak. Kung ang atong anak mamatay, kay doon na pamaagi ang simbahan Katoliko na ditudlo sa mga apostoles. Kung sa may ditudlo ni San Pablo, alam niya itong mga tao nga wala mabunyagi, atong basahon mga igsoon. Matod pa sa 1 Corinto, Kapitulo 15, versikulo 20. Kung sa may gingon ni San Pablo din yung mga igsoon, atong basahon. 1 Corinto, Kapitulo 15, versikulo 29. Matod pa ni San Pablo. Ningon si San Pablo, karon unsa na may dangatan niadtong mga tao nagibunyagan alang sa mga patay, unsa may ilang mahimo kung tinuod ang giingon nila na dili banhawon ang mga patay, nanuman nagibunyagan sila alang sa mga patay. So dunay mga tao day mga igsoon nga midawat og bunyag o kanan mong bunyag nga gidawat sa mga tao, bunyag alang sa mga nangamatay. Doon pasabot mga igsoon nga ang simbahan gay nagitukod ni Kristo dunay pamaagi alang nitong mga tao nga namatay nga wala pa makadawat sa sakramento sa bunyag. Pero ang atong mga igsoon nga dili mga Katoliko, wala gyud taon na pamaagi nga naman kay unsa may mga pamaagi na nila mga igsoon nga dili man sila mo tinuod nga simbahan nga gitukod ni Kristo. Mo bitaw na gikan kaniadto sa tuig 1517 hangtod karon wala pagoy bisan usa nila nga nasantos o usa sa ilang mga founder o pastor o membro sakop sa ilang simbahan nga nasantos karon. Nganong wala pa may nasantos tungod kay ang ilang simbahan di na makapasantos.
yatong mga tao na wala pa mabunyagi. So mga igsoon, kinahanglan gayot na yatong mga tao, yatong mga kaigsunan natong mga Katoliko karon na wala pa muhawa o kaha nagunahuna na muhawa sa simbahan Katoliko. Igsoon, sultihan ko kamo, ingnon ko kamo. Kung muhawa mo sa tiyon na simbahan, dito po di Kristo na makapasantos kanimo. Unya, muadto ka sa simbahan na di makapasantos nimo. Igsoon, alkansi ka, no? Alkansi ka na naman. Tungod kay kanang simbahan ay mong gihawaan, makapahimo nimong balaan, samtang ang simbahan na imong pasakupan, dili na nimo makapabalaan. Binoon makadugang sa imong kasalanan, mga igsoon. So mga igsoon, mo na kinahanglan gayon, no? Magtuki ka sa kamatuoran, no? Kinahanglan gayon na maminaw ka sa mga kaparian na mo'y gihatagan o otorite kagahuman sa pagtudlo ka nato, kabahin sa pagtulunan, nagitudlo sa Diyos, alang ka natong tanan. So mga igsoon, akong ihatag kang Bro Chris ang microphone alang sa pagpahayag, no? Dugang kahayag, pero before sa iyang pagpahayag, mga igsoon, so awapon ko kamo kung kinsay gustong maminaw sa tuwang programa karon, labi na sa itong mga tapiko na gisnutan, pwede mong mangutana, no? Pangutana mo dire. Ang inyong pagpangutana, mga igsoon, wala bayad, no? Di mo makabayad. Binoon, makapalig-on o makahatag na dugang kalig-on sa pagtuo sa mga tao na maminaw unya sa imong pangutana o tubag sa imong pangutana. Makatabang ka sa itong mga kaigsunan sa pagpalig-on silang pagtuo. Muna kung namoy mga kalibog, doon mo. Pangutana mo dire. Kaya ang mga Catholic defenders may igugmaon na mutubag sa iyong pangutana. No? O niya, kung di mo maka-actual din sa pagpangutana, aron mo gulit sa microphone, so pwede mo musulat o naay papel na kalibot niya, no? Dagan sa itong mga igsoon na naay bulpen, isulat ang inyong pangutana gamit ang bulpen o papel, o niya gagawin diri sa lamisa, basahon, o tumago